Hello, maayong buntag. Good morning, good morning, good morning. Salamat sa pagkamaayo sa Ginoo, sa bag-ong adlaw ug sa bag-ong kusog ug sa mabugnaw nga kabuntagon. Praise the Lord. Mm. Maayo kayo, salamat sa Ginoo kay opportunity na usab nato nga makadasig ta sa atong mga followers diri sa Bisaya Podcast. Mao ni ato ang mission, no, nga mahimot ang channel sa spiritual blessings alang sa atong mga kababayan, sa atong mga followers, sa atong mga higala diri sa social media. Praise the Lord. Mm. Na, mm. Ah. Amen. Okay, maayong buntag. So, at least barok ang takya nga matud pa ni takya nga dunay mga cellphone o niya kung mahitungod na galis Ginoo, dali ra kay nila i-scroll up or i-scroll down. Pero at least na lang karon, no, sa siguro sa pulo kabuk magtan-aw karon niya, at least nay usa or duwa nga mo focus nato dako na kay nang kaymuan. Kay diha sa Dios ang usa ka kalag, no, ang isa ka kinabuhi nga modangop sa Ginoo, matod sa Bible, nilibo ka manulunda ang mag-celebrate sa langit. So dili na kinahanglan daghan, unsa man ang daghan kung dili sincero. At least nalay usa, duwa, tulo, upat nga dunay kasing-kasing nga nay kauhaw sa pagpangita sa presensya sa Dios. Mao nay kalipay sa Dios. Kabalo ba ikaw barok ang takya nga dunay parables ni Jesus nga dunay usa nga nawala sa usa ka panon sa out of hundreds nga flocks or mga karniro, nay usa nga nawala. Mingon ang Bible, gibiyaan sa magbalantay ang 99 o gipangita niyang isa kabuok nga nawa. So meaning, maunay dako kaayong value sa usa ka kinabuhi nga wala des Ginoo, pangitaon yun sa Dios. So at least kining ato ang live diri sa Bisaya Podcast, ang atong mga pag-ampo barok ang takyan, at least naagyoy makapaminaw nato, no, naagyoy muhatag og pagtagad nga diin mamalandong kay kining atong programa nagtuo ko nga gigamit na ni Ginoo o gamiton pagayod kinis Ginoo alang sa pag-reach out, no, pagkabot sa mga nahisalaag, mga tawo nga na pariwara, no, mga taong walay pagtagad mahitungod sa mga butang langitnon. Apan salamat sa Dios nga kini nga programa dihugan sa Dios nga daghan tag maabot tibuok kalibutan. Amen. So sa makausa, maayong buntag sa tanan natong tigpaminaw diri sa Bisaya Podcast hosted by Barok Antakya, usa ka programa nga muhatod og paglaom, pagdasig nga diin mapabati nato ang paghigugma sa Dios ngadto sa atong mga tigpaminaw. Wala ta nasayod nga dunay mga higala nato karon nga naa sa kasub-anan, kasakitan, pagpanginanglan, problema, kagubot sa panimalay, unsa bay sitwasyon. Apan ang gahom sa Dios, ang pulong sa Dios, supisente, enough nga mutabang nato, nga muhatod ka nato diha sa kabubuton sa Dios, nga diin ang tao magbaton sa kalinaw o paghigugma. Kay ang kabubuton sa Dios nga ang tao iyang higugmaon.
Kaya ang kabubuton sa Dios nga ang tao makabatog kalinaw, makabatog paglaom diya kaniya. So kini nga programa ang Dios maoy magapamuhat nga kita mahimong instrumento sa Dios nining naghinapos nga mga adlaw nga makahatag ta og pagdasig sa atong mga kahigalaan. Now nini ang kabuntagon, magatudlo kita, magahisgot kita mahitungod sa gahom sa dugo ni Kristo. Nganong ato ning hisgutan mga kaigsuonan tungod kay sumala sa hisgutan sa atong host nga karon Semana Santa na. So usa ni sa mga panahon nga angay nato usab tagaag pagpamalandong. I-commemorate nato it's more than 2,000 years ago ang gibuhat ni Kristo dito sa cross. Hinumduman nato makaigsunan nga kini nga panahon karon or kini nga pag-commemorate nato sa Holy Week, diri nato mapamalandungan ang ultimate payment sa sala sa tibuok kalibutan, pinaagi sa sakripisyo o kamatayon ni Kristo Jesus. Now atong isgutan karon ang gahom sa dugo ni Kristo. Hinumduman nato nga ang dugo kinabuhi sa tao, no? Onya masabtan nato nga ang dugo kung hisgutan yun natong dugo makaigsunan labi na kung ang tao di na sugot ang tao masamad kay no pag masamad ang tao dugo gyud nay mogawas kay nasayod ta nga ang dugo mao nay kinabuhi sa tao, no? Sa una miingon na dayon ta nga pag masamad ang bata ala migawas ang pare pare may igawas sa dugo. I don't know kung kadumdum pa ba mo ana, no? Pag masamad ang bata, migawas ng pare. Pare yung migawas. Pwede na ito na i-upgrade karon pastor na migawas. Now, dire sa Hebro, makaigsunan, doon na tayo basahon dire sa Hebro chapter 9. Dire ta sa verse 12, no? Matod pa din misulod si Kristo sa labing balaang nga dapit. Makausa lang og alang sa tanang panahon. Wala siya magdala og dugo sa mga kanding og sa mga manating baka aron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Gihatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan. Now verse 13. Ang dugo sa mga kanding og toro nga baka og ang abo sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tao nga dili hindo sumala sa seremonyas. Kini naghindo kanila pinagi sa paghugas sa hugaw nila sumala sa seremonyas. Verse 14. Kung tinuod man kini unsa pa kaha ang mahimo sa dugo ni Kristo. Pinagi sa walay katapusang spirito, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo maoy maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Wow! Pagkanindot kayo makaigsuunan ang pulong sa Dios. Kung magbasa gyud ta sa pulong sa Dios, makaingon ka makaigsunan nga tamis pas dugos. Lami pa sa tanang klaseng lami nga pagkaon sa kalibutan. I don't know kung mao ba ni pagbati nimo. Kung wala pa nimo nigbatia, sugdi karon nga magbasa gyud ka sa pulong sa Dios. Kay nganong amo ning nabati tungod kay pila na katuig kadekada nga sige migbasa hantud karon ganahan gyapon tagbasa tungod kay nabati natong kalami sa pulong sa Dios. So ikaw karon nga naminaw, dasigon ko ikaw nga magbasa ka kay wala na laing mas lami nga pagkaon. Ang pulong sa Dios mo'y pinakalami nga pagkaon alang sa atong kalag. Praise the Lord. Now, nagisgot ta may tungod sa gahom sa dugo ni Kristo. Mao ni ang pinaka-ultimate nga mensahe sa tibuok kalibutan makaigsunan. Nga diin ang dugo ni Kristo makaigsunan mao'y pinaka-ultimate nga bayad, hugas sa atong mga sala. Natulolang kabutang ang dugo ni Kristo makaigsunan mao'y papas sa sala sa mga tao sa tibuok kalibutan. Gitawag ni atonement of sin. Ang dugo ni Kristo mao'y mupapas. Wala na lain pang dugo nga makapapas sa dugo sa sala sa mga tao makaigsunan. Ikadua, ang dugo ni Kristo mao'y covering nato,
protection nato gikan sa trabaho ug planos kaaway, ingon man usab sa kapungot sa Dios. Try to imagine sa Exodus chapter 12. Sa panahon makaigsunan nga din ang Dios nasuko gikan ni Pero ngadto sa iyang mga sundalo. Nganin ang panahon na makaigsunan, decided na ang Dios nga patyon niya ang tanan nga makabagulangang anak sa Egypt makaigsunan. Og ang instruction sa Dios gikan kang Moses makaigsunan nga ang ilang mga panimalay sa 12 tribes sabligan nilang dugo ang ilang doorpost, ang ilang balay, ilang puwertahan ug ang haligi. Iyon ang Bible, butangan nilang dugo, sabligan nilang dugo, nag-iyaw sila og mga karniro. Sabligan nilang dugo. Mingon ang Bible kay nianang gabiuna moabot ang spirit of death. Ang tanang panimalay nga naay dugo, motoy gitawag Passover lamb. Labyan sa spirit of death. Katong spirit of death makaigsunan motoy gitugutan sa Dios aron pagpatay sa tanang kamagulangang anak sa Egypt, sa entire Egyptian makaigsunan. Na preserve ang mga katauhan sa Dios, it is because of the blood of the lamb. So meaning ang dugo ni Kristo makaigsunan mao'y covering nato gikan sa kasuko sa Dios. Now listen, mao ni ang pinaka-importante masabtan nato. Karong panahon na makaigsunan, grabe na ka-wicked ang kalibutan. Naay kapungot ang Dios, naay kasuko ang Dios. Pero ma-preserve lang ang katawhan sa Dios kung naay dugo nga imong i-apply sa imong kinabuhi. Muna nga time to time naatay prayer, Lord, cover me by your blood. Kaya kung muabot makaigsunan ang spirit of death, spirit of accident, spirit of sickness, or any spirit of demons nga iadlaw sa Ginoo nga muatake makaigsunan sa atong lugar, sa atong community, sa atong syudad, sa atong nasod, ma-preserve ka tungod na sa dugo makaigsunan nga nagtabon sa imong kinabuhi. So, muna usa sa mga butang nga masabtan nato makaigsunan sa atong kinabuhi. Og ang dugo ni Kristo makaigsunan, ikatulo, mo'y naglig-on sa kabinan sa Dios nga ni kanato. Aron nga kita makaigsunan, dili na mabuntog, dili na malupig sa mga agenda o mga planos kaaway. Wala na'y maka-snatch us out from the hands of God. That is because of the covenant blood of Christ Jesus. Now, sumala din sa itong gibasa makaigsunan, masabtan nato nga si Kristo naghalad siyang kaugalingong dugo. Wow. So si Kristo makaigsunan, masabtan nato nga dili basta-basta yang sakripisyo. Dili lalim. Sumala sa ilang sa historical study makaigsunan during sa execution ni Jesus, dunay 39 ka major nga dagkong samad sa lawas ni Kristo makaigsunan. So diyan mo masabtan nga daw si Kristo sama sa usa ka karnirong gilapa. No wonder nga si Jesus gitawag sa the Lamb of God. Meaning si Jesus ang gitawag og substitute, sacrificial offering. So daghang mga tawo kasabot nganong namatay si Jesus. Wala sila kasabot nga si Jesus nahimong usa ka tupa, usa ka karniro nga gipatay, gilapa, ingon nga halad. Kay sa seremonya makaigsunan sa balaod ni Moses, mag-ihaw sila og karniro, turo or baka aron makaigsunan sa usa ka seremonya sa pagpapa sa sala og daghang klase sa ilang offering. Makaigsunan nga din maghalad sila og mga blameless. So mao ni ang nindot makaigsunan nga ultimate offering once and for all. Kausa lang og dili na sublion og nahitabo kini 2,000 ka tuig nang milabay. Gibuhat kini ni Kristo alang sa tanan og sa walay katapusan. Meaning dili na ta kinahanglan maghalad pag karniro kay naanay naghalad para nato. Kinsa ang naghalad? Ang amahan. Kinsa gihalad sa amahan? Ang iyang anak nga mao si Kristo. So karon makaigsunan, mao ni ang dapat natong tuan. Mao ni dapat atong saligan. Kay kung kita'y naghalad, mapakyas sa gyapon ta makaigsunan. Apan ang Dios mo'y naghalad, si Kristo mo'y nahimong halad. Aron nga ang tanan nga mutuok ang Kristo di malaglag. Apan may kinabuhing walay katapusan. Mao nay gitawag good news. Kay si Kristo mo'y naghalad siyang kaugalingon, pinaagi siyang kaugalingong lawas, og ang good news kay si Kristo wa nagpabiling patay.
tulo ka adlaw human sa gilubong nabanhaw si Kristo. Muna ingon ang Bible nga ang gahom nga nagbanhaw ni Kristo mausab ang gahom nga mubanhaw nato. Dili lang kay banhawon ta maabot ang mga adlaw kung kwaon na tas Ginoo. Gibanhaw usab ni Kristo ang atong spiritong patay. Patay man ta kaniadto. Meaning patay ang atong relasyon sa Dios. Sa Roma 3:23 nahilayo ta. Pero gibuhi ta sa Ginoo spiritually sa asang paagi by faith. Kay mituo man ta ni Kristo nga siya'y atong manluluwas kay siya'y nagbayad sa atong mga sala. So tungod ni ana gibuhi ta ni Kristo. Spiritual rebirth, mo gitawag spiritual rebirth, nagtawo ta pag-usab diha sa pagtuo. Mo nang nabuhi ta pag-usab spiritually, mo nang tawo nagkat-on siya sa pagdaig, pagsimba ug pag-alagad sa Dios. So diri makaigsunan atong basahon pag-usab. Diri ta magsugod og basa sa verse 11. Matod pa diri, apan miabot na si Kristo ingon nga pangulong pari sa mga maayong butang nga ania na dinhi. Mas halangdon og mas hingpit ang tulda nga iyang gialagaran kay dili kini binuhat sa mga tao nga sa ato pa dili tipik ni ining kalibutana. So try to imagine, sa unang panahon, ang seremonya makaigsunan, ang mga Israelites nanginanglan silang pare. Muna nga na si Aaron, mo'y nag-officiate sa ilang mga offerings, sa ilang mga halad. Naay mga pare nga nagserbisyo sa tabernacle. O pag nahitabo niya na makaigsunan, mga tao dito, maghalad sila, aron nga mahimong acceptable ang ilang halad. Apan nakanindot makaigsunan, naatay gitawag og kining ultimate karon nga pare. Kinsa kini nga pari nga nagserbisyo para nato. Matod pa diri makaigsunan, mao si Kristo ang pangulong pari. So sa kaniadto nanginanglan matag pari, apan karon naay pari nga perfect.